Roma Kapitulo 1. Gikan ni Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili sa pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Dugay nang gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa balaang kasulatan pinaagi sa iyang mga propeta, ug mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Natawo siya nga kaliwat ni David, ug sa iyang espirituhanong pagkabalaan gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nadawat ko gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol, aron tungod ug alang sa iyang ngalan makabig ang tanang katawhan, aron motuo sila ug motuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga mga taga Roma nga gihigugma ug gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa atong Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Ang Dios nga akong gialagaran sa bug-os kong kasing-kasing pinaagi sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa iyang anak. Saksi nga kanunay ko kamong gilakip sa akong mga pag-ampo. Nag-ampo ako sa Dios nga niining higayuna, mahinayon na gayud ako pagduaw kaninyo, kay buot akong makikita kaninyo aron kabahinan ko kamo sa espirituhanong panalangin nga makapalig-on kaninyo. Ang buot kong ipasabot mao nga magdasigay kita sa atong isig kapagtuo. Mga igsuon, gusto ko nga masayran ninyo nga makadaghan na unta ako nagplano pagduaw kaninyo apan may nakababag kanako. Buot usab akong makapangani diha kaninyo ingon sa akong gibuhat diha sa ubang mga dili Hudiyo. Kay may katungdanan ako alang sa tanang katawhan, sa mga Grego ug sa mga dili Grego, sa mga maalamon ug sa mga walay alamang. Busa dako ang akong tinguha sa pagwali usab sa maayong balita nganha kaninyo nga nagpuyo sa Roma. Dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron sa pagluwas sa tanan nga motuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao, ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Diosnon ug pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuoran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tao, kay ang Dios gayod mao'y nagpadayag niini ngadto kanila. Sukad nabuhat sa Dios ang kalibutan, tin-aw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa wala sila'y kapangatarungan, nahibalo sila sa Dios apan wala sila nagpasidungog kaniya ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga hunahuna pulos binuang ug nangitngita ng ilang mga salabutan. Matud nila maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nagkamang. Tungod niini gipasagda na lang sila sa Dios diha sa malaway nga gitinguha sa ilang kasing-kasing ug gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nila bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios ug maoy ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga mao untay angay daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagda na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kailibgon, bisan gani ang mga babae
wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababae, ug ang mga lalaki usab wala na makigilawas sa mga babae, kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat ug talamayong mga buhat, busa nahiaguman nila ang silot nga angay kanila. Tungod kay ang mga tao wala man ila sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa mahugaw hunahuna ug sa lawayong mga buhat. Napuno sila sa tanang matang sa kangil-an, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa panlimbong, ug sa kalaway. Manlibak sila ug magginautay sa usag-usag. Nagdumot sila sa Dios, mga hambugero, mapahitason ug andakan. Tigmugna sila dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad, ug wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon nga ang mga tao nga nagkinabuhi ni ining paagiha angay sa kamatayon. Apan nagpadayon sila sa pagbuhat ni ining mga butanga ug gidasig pagayod nila ang uban sa pagbuhat usab niini.